Hi, Nakasubo. PPM! Wala. So, Samyang challenge me. Pada please. Tanaw sila Ate Ilot, oh. Oh, si Ate Jing, oh. So, nag-live si Tito na siya diri. So, nag-live siya. So, kami nagkuan mi. Hayan! Mama, nagkaon po si Mama, oh. So, one. Isa ka subo, tapos na mo. No, muy makaurot ko ani. Gagay to sa isa. Tignan So, natin. Sige. Sige. so, guys, gamay na kayo siya, guys. Lubig pa nung dati. Kay dagan kay itong, upat mi na ngaon. Tanaw si Ate, oh. 1, 2, 3 daw. Okay, go. Putdanin nyo, ha. Isa ka subo. Nakatawa ko kay mga nene. Ay, ano mo? Juice! Juice na yun, juice! May baso. Nakatawa ko kay Tita Ren. Mura mangkang na Anang murag nagkaon kag sili gani na kanang Gani. idumok. Kaso kaya dyan nag-video, nagsakang CD. Sausaw pa niya ako. Kinsa? Kaya, video. Ito kamuan nila CD lagi Naka- nila kung si CD ato eh. Nag-bike pa. Naglalaga mo ang sili. Ay, ginako. Babae. Atakan ta mo 100, kumurot na ninyo! Murag jud kay 100. Sige! Uy, pahira yung sigot. Grabe lagi. Ang baho lang sa sili, di. Makaangay. Bituon na akong tulon. Si Mama, oh, nagkaon po. Huwag ma, huwag ma. Ikaw na. Imong sa ako. Wala inuman. Huwag ma. Ikaw na po ni Mama. Ako. Huh? Hindi na ka? Yan o. Nangay, naapa ka sa baba ko hanggang. Oh, kanina lang, oh. Hindi mawala ang hala. Talong. Hindi mawala. Kanina yung kamay na kaya akong kaon. Uy, unsay tambay. Asukal. Wala. Uy, halang nakaali. Pag maurot niya 100. Oh, wala na. Kato, pamurot po to. Ay, uy, pisti, uy, ay na lang. Napa, manggali doon yun. Oo, napa, oh. With matching sili. Kung sa una, wala inumay og juice, karon inumay ni juice, bes. Ikahalang eh. Niya mo sa ba mo. Sa, ano yun? Dali, naman ako doon. Ano na to? Wala ka sila nagkaon. Grabe ka. Mawala ako sa una ni Junjun, ana. Tamot na. Wait, pinakahalang ay. Uy, kaon na lang mo kaon. Nang English daw mo, sabi niya ano. Ano? Gibuak niyo yung ice anin. Kung katong sa isa kay nakaya nako, well kani dili nakaya ba? Grabe. No. No. Paano nga si Junjun? Ay! Lamsi nga. Umiya, ay! Laki si Papa mo. Laki mo kaon. Si Papa. Tawag si Papa dito. Pang! Kagain dito. Pang! Dali sa... Ayaw! Pagkaya? Hindi mo ano eh, pa. Si Asli. Ay, sabi na kasi Tawa nila. si ano. No! Si Ate Jean. Gibuka na kasi papa.
Siya Pa, din. dali pa! Siya din Pagdali! nakakaon na anak siya. Tara, kaunsa. Kaunsa ba? Kaunsa. Kaunsa lagi, ganahan ka na swear. Dali. Masa ka swear. Sili. Dagang sili. Opa. Magdali. Dali, lingkod pa, lingkod. Wala, siya tato. Ay, Video ka mo, nasa Jinjing. Tanaw ko. Kasi nasa Jinjing. Diyos ko! Jinjing sinyo. Sino matapang sa sili? Ayun! Ayaw ka na ulit. Why can't you say? Gusto mo din yung kanon? Kaya lang. Ano din? Pansit. Meron akong tubig eh. Murag. Pansit wag. Ihala na. Good luck. Gawa mo. Sakit na kaya. Ano katawa na yung sili? Ayaw ba? Uy, sakit na ako dito. My God. Anong pil mo? Ako. Sudadan pala ukla. Ano ang yan? Ito. Ayaw pa. Ayaw taboy. Nangaon sa man mo. Ano katawa mo sili? Kaya mo rin yata sili ang gikuang ko. Ano katawa din sili? Na, kay Napatay ang apa dun mata. ako, kay Duga lang kami sa ako. Oh. Ah, grabe lagi eh. Sila kung gikuan og sili, na mo man akong kinaham. No, ikaw halang ako din. Gusto na pinapon. Ikaw, magkain ka nga lang. You want to eat? You want Eat. to eat? Pansit. Oy. Halang. Halang, wala man lang yung halang siya. No. Nahalangan ba akong mata? Ikatik pa juga, oy. Halang si Papa. Apa oh? Oh. Be. Ang kuan kanang naapa. And then, Hindi man eh. kaya lang yung kuan, plaster. Ako baba mo na nagkalayo. Da. Ya, gusto ko. Mo na na pa. Nagkalayo. Nagkalayo di ay. Grabe si Ruth dyan dyan. Ah! Dituyo pa. Ano nga na premium niya rin. Mauro paniron. Katagan daw ni Tito Junjun og 100. Sabi ko si suka kay kulang panghalang. Napaw. Suka kay paras. Halang. Sus, makapinan pa gayon. Doon na si Mama Lut-Lut na ano ka? Tapi ya murot. Hi, kay Tita Ching, oh. Mama Lot was watching you eat hot one. Ala, ni baba na si Mama. Wala Kisa na na. premio. Kisa na premio. Ako ba ba? Papa siyo. Oh. Kainit na si Mama Luslot. Oh, Teo, Teo, Teo. Papa ko na sili. Papa din nakarulot. Okay. Tito, money daw for the band-aid. Ay, nakalimot ko man rin. Ay, nalang.
Grabe na inyong kuan. Grabe, gid. Doon man guni lang duha. Ay, kasi atik-atik pa din ka kami manggani dati. Upak mi nangaon. Marunot mi. Ano? Dua. Ano nga, di makaya mo. Uy, ganina, nagkaon pa kong mangga na hala. Krama ko. Grabe ka lang. Ha? Isa ra gani ako kasubuan. Gamay lang ako. O ganun. Sa kasubuan, lagad kayo. Dili wa kaya sa buwan, may sabaw ako naman. Lugaw na lang ako sipon, halang na na. Pero ako sipon, hindi na halang. Naiuban, Oh, ang kanil, lahi good ni. Masala ka gani, nga naman. Kung na sipon ni Papa, halang na. Pero kung wala sipon na, wala, hindi halang. Kutik-kutik. Ayun naman, dito na doon. Alam mo, gamay na lang ma. Tilaway lang, good mas gamay. Ipanimot mong gaya ka. Talawan lang dyan dito. Nag-ice mong ka. Masawa lang. Kasi gamay na. Kaya ko lang sabi, kay murag balik-balik ang. Yes? Buha pa. Sige man din magpa-atik-atik mga on, di masurinder man din mo. Da, wala ko kay Papa. Ay, nalaman. Oh, gihalangan na. Ino ko kay uhaw. Tik-atik na. Oh, kailan ko na si Papa. Kailan ko na si Papa. Tingnan mo. Ate ko na ni Gala. Ako ang inus-nus. Awan eh. Iyak na si Papa. Okay, okay. Ate. Busog naman ko. Gigo lang ako ka. Busog. Ibukaw pa ganyan na ako. Baka dali ko. Ay, nalaman. Woo! Halang. Pang paneksili? Na. Kurang pa daw. Oh, taawa. Nagbutak pag ko at. Sinugi kayo mukha na ni. Tistingan doon na ito kay Dogi. Bukan siya si Dogi. Si Dogi ba? Pagkaunin. Busog na ko eh. Eh, atik-atik din na. Hindi mo kaya dyan. Wala naman ko. So, dyan nagtatapos ang Samyang Challenge. 4 times. Oh, na. Level 2.0. Bye-bye. Kapag